I decided to make this video kay gusto nako i-share sa inyo ang usa sa akong mga do-it-yourself project para mapagamay nako ang akong bayranan sa kuryente. Ako ning i-share kay daghan pa Japon ang wala kahibaw o wala kayo pay idea nga pwede di mapagamay ang bayranan sa kuryente. Actually, dili ra jud mapagamay kay sukad na human nako kaning akong project, nag-zero na ang akong bayranan sa kuryente. So stay with me kay ako ipakita sa inyo kung ano nga sulod na sa pila ka buwan, zero na ang akong bayranan sa kuryente. Just call me Rodback, usa ko ka chief engineer sa barko, seaman ko. Mahilig jud ko mga do-it-yourself project o kaning ako ipakita sa inyo usa na ni siya sa akong mga nahuman na project. O basin magustuhan pud ninyo kay dili lang ni siya project nako, mahulog na pud ni siya investment. Sa akong mga amigong seaman diha na always asking for update aning project nako, mao na ni akong gi-promise na update sa inyo i-video na lang nako para ma-share po sa uban. Sa ako na ikasulti, zero akong monthly bill sa kuryente, pila na kabuwan na sunod-sunod, gawa na ko nabayran. Kung gusto mo masayod, ganun na zero, kung manalan yung tanaw kaning video, o sure ko na amoy idea nga makuha ani. Sa appliances pa nako, makaingon jud mo unsa mitabua nga zero ang bayranan sa kuryente. By the way, sa akong balay doon ako duha ka aircon, duha ka dagko na smart TV, home theater system, Xbox console, video key player, refrigerator, CCTV system, rice cooker, microwave oven, electric iron, water heater, computer, gadgets. Nya sa pagluto, induction cooker among gamit kay wala na mi nagagamit og gasol. Ug usa pod sa akong mga project ang among remote control na gate. Siguro, mas makuratan mo kung ingnon tamo nga aside nga zero na ang akong bayranan sa kuryente, ang DIO pay na bayranan nako karon. DIO o distribution utility like Meralco, Beco, Sebeco, etc. Ako sa Sebeco ko na belong. Now, I will show you the Sebeco website o mag-login ko sa akong billing account para ipakita sa inyo ang akong mga bills after mahuman nako kaning akong project. And as you can see sa right side sa records sa akong mga bills, kanang naka-highlight og green, zero na ang akong bayranan from July 2020 down to February 2020. Sa inyong nakita nga mga zero monthly bills, ako sa ipakita sa inyo ang usa sa akong statement of account nga nagpakita sa akong pundo sa Sebeco. Sa ako nang giingon nga aside na zero na ang akong bill, na ako pundo o kana tungod kay nag-export po ko og kuryente sa Sebeco. Tan-awan ni. This is my monthly bill last July. O makita ninyo ang zero nako na bill. Unya mausad ni ang akong statement of account sa Sebeco. O makita ninyo sa meter reading dunay import energy o export energy. O makita sa ninyo sa ubos ang akong pundo from last month. O sa ubos mao akong bill nga zero. Okay. Unsa man ang import energy o export energy? Ang import energy mao na siyang ginabayran sa mga regular consumers kada buwan. Ug ang export energy mao na siyang kuryente nga gibaligya didto sa DIO. Ug sa akong case kay ni-import ko og kuryente pero nag-export sad ko og kuryente nila sa DIO. Ang pangutana, pwede di ay ta maka-export ang ordinary consumer o kuryente sa DIO.
ug ang tubag pwede kayo. Ug mao na siya ang akong i-share sa inyo ha na do it yourself project nako. Ug kani mao ang akong 5,280 watts nga solar power installation. Ako ra ang nag-install, nagpatabang lang ko sa akong igsuon og alsa-alsa kay dagko man ang mga panel. Dili ko electrician ha, pero tungod kay chief engineer ko sa barko o part sa akong trabaho ang electrical, mao nang naapod ko yung knowledge sa electrical. Pero bisag na ako'y background sa electrical, ni training Japon ko og solar installation. Tan-aw og mga tutorial video sa internet, nag-research, and I started building small setup usa before I installed my 5,280 watts na setup. Balik ta, nganong nakapundo ko sa DIO. Ang akong solar kay naka-net metering ni siya, ako ning gi-apply sa DIO. Ug tungod sa net metering, maong pwede na ko maka-export og kuryente or mobaligya og kuryente nila sa DIO. Like sa ako nga naka-solar, ang sobra sa akong na-harvest na kuryente sa solar, pwede na ako ma-export to the grid. O bayaran na nila ang na-export nako na kuryente. Mao nang sa akong billing statement, dunay import energy o export energy. So katong bayad sa na-export nako, mao to i-minus sa akong na-import or na-konsumo na kuryente. Bisag naka-solar ko, nagtipid Japon mi sa kuryente. Mao nang dako-dako may ma-export every month. Like sa among aircon, usa-usa ra ang paggamit. Tagsa ra kaayo maon nga dungan ang duha ka aircon. Same pod sa pagplansya. Kung mamlansya, walay aircon pa andaron. Ug tungod kay mas dako pa ang credit sa na-export nako kumpara sa akong na-import or na-konsumo, mo nang zero ang akong bayranan og naapa ko'y pundo sa DIO. Ug ang akong pundo i-credit na pud na siya sa next billing. Kung dako Japon kung ma-export sa sunod na buwan, mapun-an ang akong pundo. Pero kung gamay ra kung ma-export, then makuhaan ang akong pundo or posible po nga makabayad pa ko gamay. Kung gusto mo additional idea regarding sa net metering, kay sa ako ra Japon personal ang nag-apply, tan-awan ninyo ang akong video regarding sa net metering para makahibaw mo sa application process o mga requirements. I-click lang ninyo ang link sa description. Kung gusto mo additional idea regarding sa solar installation, i-subscribe lang ninyo akong channel o pindutan na ninyo ang gamayng kampana sa ubos para ma-notify mo kung ma-upload na nako ang ubang videos. I hope you learned something o please like and share this video para magka-idea sa dumuban. Sa mga siman diha na naapa sa barko karon, stay safe, bon voyage, God bless us all. Ingat palagi, makakauwi din tayo. And I hope to see you on my next videos. Thank you.